Manan so sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bingo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hello. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cagayan de Oro City ang at matatampo nagdasangan nga Bingo. Recorded by X Thunder Gaming. Kagwapa ba yung bayhanay? Niriak mo na akong heart nga nakakita niya. Bah! Ano ka? Kung kabay mo kay. Imo mo gipakuyon? Mansari ka? Kano nag-nisimang kang ikaw ra? Sige kong scroll bay. Nya, may niagi sa kong wall. Nawa, niriak mo kong heart. Asa ba? Dara ba yun? Uy, hala. Kagwapa ko din ni bay. Kwapa bitaw? Kwapa kasi bay? Nyaw, sa may plano ni mo? Ako ni suwayan og chat bay. Og ako sa siyang i-add friend. Ay, salamat kay iyan akong gi-accept. Ako ning tawagan, be. Kumusta? Okay lang. Dalawag lagi ka. Nalipay ra ko nga imo kong gi-accept. Mao ba? Mao gani mong real name? Amanda? Yes, Bingo. Hampot, uy, anong Amanda may gipangan sa akong parents na ako. Ikaw, mao gini mong name? Bingo? Mao gani ang tinuod akong pangan, Bingo. Asa di ang inyo ha? Di ako ron sa Cebu City. Ikaw, asa man inyo ha? Taga Cagayan de Oro ko? Mao ba? Ganahan di ako makanhaan ng lugar ay. Aray yun niya, aron makita ta. Pohon. Bingo, mag-story lang unya taog sab ha. Kay nakoy meeting good, basig malate ko ba? Sige Amanda, mag-istorya lang tagusab. Babush, bye for now. Bye-bye. Hindutas kong gibati nga. Nagkasulti namin ni Amanda. Naunsa ka Bingo nga nagtingsik man ka? Ma? Wa ma eh. Nalingaw ko sa akong gikasulti sa phone. Oy, kaon na oy. Kay luto na tong sudan. Ma. Kumusta, Bingo? Niya, gimingaw ko ni mo. Parehas data. Gimingosit ko ni mo. Amanda, pwedeng i-on mo ang imong kamera? Ha? Bingo, pasensya na ka ha. Hinay kay wifi diri sa amo, uy. Sige lang, good. Storya lang gud ta, bahala o dili makita ang akong now. Alkansi ko inida. Ikaw, nakakita ka na ko. Pero ako, mo makakita ni mo. Sige lang, good. Bitaw, okay ra eh. O niya, sa may storyahan ron. Bisag unsa lang. Sige. Nya, kumusta man mo si Amanda? Sige ra tawag bay. Tawag ra. Oh. Wa pa di mo magkauyab. Wa pa bay. Astay hina. Ano sa tawag ka, uy? Hinampik ba? Ay, pag nangilangay diha. Panguyab bidayon. Bay, ako pa siyang gipaanan bay. Kay, basin maidlas ba? Kung akong dali-dalion. Panguyab binanawin. Unsa man kay basig naghuwat ra na siya nga imong panguyaban.
Mahigugma ka na ako? O na, Amanda. Sa sige na to, tawag-tawag ba? Manulay ako nabantayan nga, mingawan ako nimo. Pero may nakang makahasol sa akong nauna. O hangtod nga, nibati ko gugma nimo. Bingo. I love you, Amanda. May chance ka ko nimo? Ang tinuod, Bingo. Parehas mga tumibati. Tinuod, Amanda. Nahigugma sa ganako. Oh, Bingo. Love na sad ka na ako. I love you. Salamat, Amanda, kay nakagusto sa di ka na ako. Salamat, Yugayo. Recorded by X Thunder Gaming. Bingo! Nunso ka, bay? Gisag ko naman ka di Amanda. Oh, bay. Uyab na mi. Mao lagi, bingo na ka. Ah. Parehas imong pangan nga bingo. Maoday na. Oo, mo na. Klaro na may. Ito eh, congrats kay nakauyab lagi ka. Di pa sabi daw kay ko, bay. Nga, parehas sa mong gibati ni Amanda sa usag-usa. Nice. Yeah, good luck sa inyong relasyon, bay. Kumusta, babe? Babe? Muna akong gustong tawagan na to, babe. Okay ra nimo nga. Muna na itong call sign. Okay ra, uy. Ganahan ko. I love you, babe. I love you too, babe. Babe, Oh, ano sa amin, babe? kuan ba? Dugay-dugay na magita nga nagkauyab. Pero hangtod ron. Wa pagid mahitabo nga magsultian na ita nga o nang imong kam. Ansaon mong good, uy. Hinay kang internet din eh. Maglagot ka ni ko. Mao ba? Lagi, babe. Naman ko eh, dagan nga gipost din ha. Kanang kita naawa. Okay Roy. Babe. May mo kung hatagan sa imong address? Ngayon naman, babe. Muari ka? Di man matagaan na to ang panahon. Basta na makaana ko Cebu. Makita tas personal. Bitaw, no? Sige. Ako isend mo nga akong address kay mas ganahan ka mo rin og Cebu. Sige, babe. Unsa to, bay? Madlog magpakita si Amanda sa yang naong? Bay, Mark. Uy, Pila na gud mi kabuhan nga nakauyab. Siya, makakita sa unaw. Pero ko, wagad kay, di man hiiunang yung kamera. ay. Nagduda man ko, bay. Ano sa may mong gidadaan? Nagduda ko nga dili tinulang naong ni Amanda ang iyang profile pic. Mau ka, bay? O, posible pagid bay, nga may diferensya na siya sa iyang lawas? O di ba, minyo na siya? Ug mahadlok ka makita siyang bana? Di lang unta na mahitabo, bay. Kaya kung mahitabo nga may bana si Amanda, mamatay gitingali ko sa gaguol, bay. Bebingo. Ngano ni katawa mga babe? Kaysa may lili magkatawa. Kaniingon mga ba si Pipaan ako. Nanikuro lang ko ba? Basig minyo ka niya, naguyab-uyab ta. Babe, ayaw ka bala ka. Pure ko nga taga, no? Wa ko'y sabi. Salamat, babe. Ha? Masa ba ito kag Cebu? Bay, Mark. Madukog Cebu. Kung saan ba ka dito? Ako matuon sa Amanda, bay. Ako siyang supresahon. Nakadumdum di ka? May address mo siyang gihatag na ko. Ako siya tuon, bay. Kaya gusto na kong makakita niya sa personal. Sige. Nya, ayo-ayo na lang si mong lakaw.
Mao na niya ang address ang gihatag ni Amanda. Mao na gini. Makakita na gid ko sa akong pinanggaron. Manang, excuse me. What's ato, dong? Nang, nakaila ka ni Amanda? Ay, nakailapan. Ilado mo na siya din, he. Mao ba? Asam siya pwede na akong makita, Nang? Kana diha ay. Naasiya ng parlor. Salamat, Nang. Muudi nga gwapa kini si Amanda sa picture. Kay, pero may din niyang giatiman ang iyang kaugalingon. Ngayon ako sa parlor. Puso lang ko diretso eh. Aron, masurpresa si Amanda, ini kakita niya na ako. Ano siya, amigo? Ikaw si Amanda? Bingo? Kadiyo tagod. Ang imong tingog ko ang imong naong. Si Amanda gud. Pero, nganong ingon na ang imong pamayhon? Kuan, Bingo. Kining... Ano? Ikaw si Bingo? Ako yung Arman? Arman? Si Arman pala siya. Dili Amanda. Mahimo ba ta magsulti nga kita ra Amanda? Pasaylo ako, Bingo. Mauna niya tinuod yun ni mong tingog. Bingo. Nganong imo mo kong gilad? Nganong napatuom ka nga tinuod kang babae? Irbayot maday ka? Paamanda-amanda ka pa? Arman maday ka? Pasaylo alang ko, babe. Ay kung tawag ka, babe! Kay giluod ko ni mo! Pasaylo alang ko sa kong gibuhat ni mo. Ako naman gud kang gikalingawan. Maula nga, kung mag-istorya ta, akong usbo na nga kong tingog, nga sama gid sa usa ka babae. Umo na hinungdan nga na in love ko ni mo. Kay babae ka katingog. Kung babae sa nga tanaw ng imong profile pic. Pero ikugan di kang dako. Gusto na utaw ko nga mo, ang kunimo sa tinuod nga dili ko babae. Nga bayot ko. Pero nahadlo ko nga, mawa ka na ako. Nga dili na ka mukontak na ako. Kaya ang tinuod, nalot malasag ko nimo, Bingo. Nahikog malasag ko nimo. Ug karon nga nabuking naman ko nimo. Nga nasayod ka na sa matuwa ko pagkatao. Dili na mahitabo nga magsamok-samok pa ko nimo. Nga malawag pa ko nimo. Pero, ug nawaton ko nimo isip higala. Ikalipay ko ka na, Bingo. Amanda, I've been alone with you inside you pants outside my huwag ko magtuo nga ang Amanda nga akong gihigugma. Kusab day kabayot. Sa pagkakaroon niya ako sa Bangkok, Thailand, nagtrabaho isip chemical engineer. Og may mga higayon nga mag-chat mi ni Amanda kon Arman. Kaya ako naman siyang gidawat nga usa ka higala. Og may higayon nga mga tawa mi sa mong sugilanon sa gugma. Og kon makakita ko og Ladyboy diri sa Thailand, ako ma-recall si Amanda ug ang among love life. Tinilang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Bingo nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regulahan. Hello.
Hello. Ang mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Prisuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining to naman nun, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. And tell Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa usa ka awit. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. Ang ato matatampo ragdal sa nga Jenny. Day, Jenny. Labi ay gusto makig-ila-ila ni mo. Ha? Kinsa man day? Akong igagaw. Ngayon sa man na, gwapo na. Natural. Gwapo baya ning kaliwata na. Mani akong giingon ni mo, Day. Ako igagaw. Gusto makig-ila-ila ni mo. Si Edon. Hi, Jen. Kagwapo niya. Uy, Day. Tuwa to sa iyong kamot. Uy. Bitaw, laylay na kaya nga akong kamot ay. Huwag din mo dawata. Hello, Don. Salamat intang. Gidawat na gid ang akong kamot. Miga na ta, Jen, ha? Sure. Salamat intang nga imong gitubag, Jen. Ikaw ni Don? Ako intang ni Jen. Ah, mao ba? Nganong nanawag man ka na ako? Imingaw ko nimo. Oh, unsa? Pag sure, oy. Nga nagod itaon nga may ngawon man ka na ako. Tinuod bitaw, Jen. Sukad lang nagkailan ta. Magsige na ko na nimo. Mayuha mangati ka. Dili na ate ka. Nagsulti na ko din mo sa tinuod. Jen, dili ka busy? Dili man. Ngano di ay? Muna ko rin sa inyo, ha? Ngano man, magunsa man ka din sa amo. Musuroy lang ko. Okay rin mo nga, muna ako sa inyo. Ikaw. Noon sa ko, uy. Nagsige mo ko kagtutok na ko. May isulti ko ni mo, ha? Ayaw lang kasuko. Unsa man na? I love you. Edon. Manay tinuodin. Nakagusto ko ni mo. May chance pa ko, Jin? Wa ko makapangandam ini da. Pwede ba doon nga ako sinihuna-hunaon? Hala, no? Huwag hindi ay makapugong sa intipati. Naguyab biday di mo nga akong igagaw. Wala gitay, uy. Unya, sa may plano ni mo. Maayo ka nga ako siyang sugtonday. Aw, kung may gusto ka niya, Day, sugtaon. Tinuod, Jin? Imo na kong gisugot? O doon, uyab na ta. Salamat, Jin. Salamat nga, wag ko ni mo pa sa dugay. Basta isaad lang ginako doon ha. Nga daligi ko ni mo pinuangan. O, Jin, isaad ko na ni mo. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Uwa na ilain pa. Dili aras panahon sa. Walang hibaw nga. Tulong na dili kabuan sukat na nagkauyap. Maugyod. Bulag yung wa. Maayo ang doon nga. Dili ka mausap. Dili na mahitabo, Jen.
Ay, love, ta kayo ka. Salamat, Don. Ha? Mubiha ka din sa ato? O, Jin, Asa naman ka paingon? mga kong syudad. Pero nga naman, Manarbaho ko dyan. mao ba? Imo di ko biyaan din, he. Ayaw lang gud kaguol. Mubalik ra bitaw ko. O, inigbalik na ko. Magminyo na ta. Don, Basta, isa alagin ako ha. Kadili ka mangitaglain din eh. gara ni mo, no? Nga nung itaon nga mangita magkuglain. Nga love man ti ka. Salamat, Jin. Ikaw sa ba? Ayaw ba igit patintal dito si mong atuan, ha? O, Jin, isa na ko na nimo. Ikaw ray gid ang akong malon. Ugwa na ilain pa. Ayaw ko nagkuul-guul diha. Dili lagi na ko malikayan, day, uy. Ngumingawon ko ni Edon. Anak ginaday, labi pang love ninyo ang usag-usa. Maulagi, uy. Sige lang, tawag-tawag lang gud mo para pawas kami ngaw. Kumusta naman ka, diha? Okay, Rajin. Nakakita na akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Mingaw na kayo ko nimo. Parehas dito, ha? Antos-antos lang na taron, ha? Kay iniguli na ko. Magminyo na ta. Salamat, Don. Paabotan kong imong pagbalik. I love you, Jane. I love you too, Edon. Noon sa Maris, Edon, uwa na magit manawag na ako. Dili na po magkontak kayong number. O sa mat kinahitabo niya. Basing na busy lang today, uy. Grabe naman sabday, uy. Bisag unsa siya ka busy, basta makontak lang unta. Dili gid makontak iyang number, uy. Paabota lang, day. Basig manawag ato nimo. Pila na kabuan ang nakalapay. Wa na gid mo kontak si Edon ako. Nakalimtan na tingali ko niya. Unsa? Minionan si Edon? Oh, Ojin. Muna sulti sa igagaw niya. Mauday mo wala siya manawag na ako. Kinakakita na din siya glain. Bakakon ka, Edon. Bakakon ka. Tagay-tagay pa to ni Uday. Uy, day, ayaw palabi, uy. Sakto na nang imong giinom. Gusto na. Dito, day. Basig dili na unya ka makapauli kung hubog na kay ka. Nga sakit ang lakas kay buhat eh, doon tayo. Nagtarang mahenta ko sa mong relasyon pero nakita siyang lain. Kasunod pag yun siya. Ako'y mga kasalo sa gibuhat sa tig-agaw, day, ha? Ano man tayo? Ba't magugkog na ako ngayon magkugilisan? Kapalit-palit ba ako? Dili man, day. Kuwapa ni mo, ha? Muna ganun gibuhat manig adon ako. Ganun ngayon ako gipasakitan. Ganun ma. Kumusta naman ka, day? Okay na day, uy. Nakamove on ako. Maayo hinuon, day. Lalaki rin na, uy. Makakita ra ko og lalaki nga mo seryoso ginako, day. Maog yun. Ha? Imo gihatagan og number sa Edon nako? Ojin. Nagkita ko gabi dito syudad. Unya, nangaisig number ni mo. Kay, bago na ko iyang number. Nga na nangayo mo kuno sa number nako. Nga minyo naman siya. Ambot lang niya. Pabuta lang, basig. Manawag na to ni mo. Salamat ka, di mong gitubag, Jin. Unsa may mo tuyo nako? Nga minyo naman ka. Gusto ko nga magkita ta. Nga naman ko no. Gusto na ko nga magkasulti ta sa personal. Edon, Dagan kong isulti ni mo
mo. Mupauli mo ko diya sa ato. Magkita ta. Nga nung napakita pa man ka nako. Una, gusto kong mangayo pa sa ilan mo. Mangayo kag pasaylo sa imong pagluib nako? Sa imong kabakakon? Paingon-ingon ka pa nako nga ako lang imong mahalon pero nangita di kag lain. Natintal ako, Chin. Ang kuno na ko. Uyang ko kay nadako sa laing babae. Pero wa namin. Unsay wa na mo? Dili ba minyo naman ka? Wa ko madayon sa pagpagiminyo niya. Inay mga butang na dili mi makasinabot. Ug nagbuwag na mi. Unsa? Ang tinuod Chin. Hangtod karon. Niya ka pa sa kong kasing-kasing. Hatagin ako higayon nga mahalon kapag usab Jin. Kay saan niyo ko nimo. Iniining higayon na magtinarong na ko sa atong relasyon. Edon, Nahibaw ko nga mahal pa ko nimo. buot-buot sa baba. Nga naman. Dili tinuod. Dili. Unsa man ka? Uy, magbakos man ka. Mahal pa ko nimo. Nakita ko na sa imong mata. Don, I love you, Jin. I love you. daoy. Madaman sa tanibo. Nagpasabot lang na mahal pa ko nimo. Dili ba? Sige na. Ang sige na. Una, akong ang kuno na pakan ako. Anak ba? Tayo ka bala ka, Jin. Niining ikaduhang higayon ngayon maghatag nako. Dili ko ni usikan. Ang pingin ko na nga tungkok ma. Salamat, Don. O gusto na ko nga mine na ang atong tawganay, ha? Mine? Mine. Nga, buot pasabutan ha. You're mine. Akin ka lang. Kauwi, uwi. Oh, bahala na ko eh. Basta kay love ka. I love you, mine. I love you too, mine. Sa ikaduhang gayon, gidawat ko ang gugma ni Edon. Ingon ang gitingali ni mahigog mata. Bisa lagi pasakitan ka na, imo lagi hapon sing dawaton. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.